Matats, dugangan na to, dugangan pa jud. Oh. So atong puyo, dara atong liplipan nga gagmay. Salamat sa grasya. Good morning matats. Naa nami bangsi sa sulod sa pito ka adlaw, nadungguan nami matats, ha? Up. Tora mabangka sa likod. Isa, duha, tulo, bali upat ni kabangka matats. Nanatay grasya. Oo mga tats, naatay grasya nga naabot karong adlaw mga tats no, kay pito may kaadlaw walay dunggo-dunggo. Sumuo ni ang mga isda ang niabot karong mga adlaw mga tats. Daghag dunggo karong mga adlaw mga tats, pero ginagmay lang ang ilahang karga no, kay nga naman isa ka semana la dito sa lawod, so ilang kuha 200, 300, 400 kada bangka. Akong gipungutan na mananagat mga tats nganong gamay res lag kuha og unsay plastada dito sa lawod no. Ang tubag sa mananagat perte daw pagkadlag ko og balod dito or balod-balod jud mga tats mo na maglisod sila panagat no. Siyempre siguro ni pod anak man siguro matats kay nga naman isa ka semana nilang kuha, dati makaisa ka libo na sila or 500, pero karon matats 200 kilos lang ang ilang kuha no. Sa bagay matats ingana man jud ang pagpanagat no, kay nga naman wa man nagihigtan ang isda dito sa lawod nga pag abot na to dito punito na to aron ibutang sa isbakan, mao gyud gitawag sa panagatonon kay kuhaonon pa or panagatonon pa, usahay naa usahay wala. Sabi niyo matats wala na kay ko nangay og isda no, kay gamay ra kay sila kuha, pero iya kong gitagaan og puyo matats gikan siyang kasing-kasing pagkataga matats, so ato nang dawaton kay grasya mana lisod pud nga atong dilion. Matats, dugangan na to, dugangan pa jud. So atong puyo, dara atong liplipan nga gagmay. Salamat sa grasya. Tanawa matas, dili lang kay puyo ang gihatag sa to, pati liplipan nga gagmay matas, medyo reject lang to siya, pero okay na kay to, goods na kay to, paksyon matas, katopay paliton. Bilang libor matas, maapektuhan pud ta kung gamay ra ilang kuha ano. Siyempre matas, dira ta nang ginabuhi sila, dira ta makabugas sila kay kita gahabo silang isda. Mao bitaw nang inigdunggo nila matas, mataha na lang ta mangayo no, tungod lagi kay bukol pa sila. So na pud nato ang ilang hago dito og ilang starting. Siyempre naa po mga pamilya matas nga nagulat pud sila kung naabas la income o wala, di ba? Kanang isda nga inyo nakita matas kusa na gihatag sa mananagat no, kay nga naman ikatulo na ang abang matas mo ng atong gitigom ang atong sudanon diha. Puro jud na sudanon ang atong dala matas, wala tay mabaligya diha kay ilang bangsi gamay ra lagi kuha. Og pagkahuman matas nibalhin na punta sa ikaupat nga bangka no, mao nang giplastar ang damyo diha kay kana ang sunod, so medyo dagan-dagan nig kuha matas kay nga naman himabaw sa esbakan ni wala ko kapangutana kung pilay parcel sa isda. So kana mga bangka nga akong gipang tudok matas mao na ang dunggo no, abi nyo matas perting pagkagamayag kuha na sila tag 300, 400, 200. So ang diskarte ana matas magbuylo na slag pang nukos no, para naas na iuli silang pamilya matas, kay kanang nukos magod nga ilang gipanguha dili na i-remit dito sa financier no or tag-iya ng bangka, nahulog nag sideline nila kay nga naman kaluoy na lang po na sa operator or sa tag-iya para nay mapaabot sa ilang pamilya tungod sa kapigado sa panagat na to karon nga perting pagkanihita. O kaning mga libor matas nga naghabwa no, dili na sila tagaan og isda na matas kay nga naman naa nay libor sa timbangan no, pero magdepende sa operator kung humok sa gasing-gasing or ganahan sa muhatag, pwede kaayo bahalag bukol siya. Pero ang tinuod na matas dili jud manghilabot ang mga libor ana basta gamay rag kuha, mag-agad ka sa operator. Pero ako matas wa ko nag-agad sa operator, nangayo jud ko kay perting pagkalamian ning pakol no, og isa pa tagsa ra go na og isa ra man pud ka buok, sumigo mami sa operator, so wa na tay mahimo ana matas buotan gud ko.